Butas, oh butas. Day. Ito kay kong motor brado. Hindi kay motor pre. Ha? Kanang ito mang kuan ba kanang what pre kanang pula niya ilis lang itom pre. Ane? Ade pa kibulong ko ni ko. Kibol nimo? Oh, tanggalan ko itanan. Lain kayo oy. Imong ko na yung kuan pantra. Kini ako apil ilis lang ko nag-itom yun. Imo na ko itom tanan nga. Mag signal light. Kagmaya ko nagligid. Kapadakan ko nagligid itong ligid na spike ba. Usa kay nindot niya ko ano? Katong lowered tingali pre no? Lowered nga motor? Ah, nindot pod. Pero lowered naman siya no? O dili Kulang ang paggamay. Kulang paggamay no? Paggamay kagagligid. Nindot na na pre. Pagagmayan na magligid siya pre. Kisa man na pre. Tama. Pre, sama pre. Isang. Uy, isang eh. Ayo, pande, ayo. Ha? Ayo, pan. Apaan? Ayo, pan ba? Ayo, pan. Ayo, pan. Ayo, pan. Pan ba? Isa. Nangulog ang perantad. Nanam, nyayam. Nanam, Nanam. Wapa bi anta siya. Ano pero no? Sayang oy kuan lang, unay gamay ba? Najud gamay na pre kay baw. Naunsa man bayan na pre? Kan kanis na pre no? Nabuhuan ko na pre. Ana ayun na to liling tingali na pre. Bay ka pa bayan na pre no? Way kaon na kada adlaw tingali ba tanaw no? Kinsa Yang ka lawas pre yang naong yang Yan eh. buhok. Naunsa man hindi? Ano ni turang bayan ni guwapa mo. Pwede pong baho ang bayan. Unsa man kala niya pre? What? Ganun mo di brad. Oo, galon jud ay Una na puspos. Puspos. Biya pre kay basi pambangal na. Kasi wala nang motor brad. Hoy, pawa. Di ko pre paakon pa lang ko. Ang motor ba pawa. Di ko pre adlok kayo dulong pre. Ba't mo ka daw pre? Huy, pawa na niya. Huy. Wapa. Wapa. Nam. Bum. Yeah. Bum. Pawa. Ikaw na rin. Huy, pawa na niya. Pawa be pawa. Pawa. Sige, labay ko ning kuan. Hoy, pre. Dalang galon na. Galon. Pre. Pre. Kaya
pre, hatak pre. Bum bum. Uy, ayaw na. Oh, dia ka kaya. Dia lang kan ha. Dia lang dia nindot na to. Nanam. Oh. Bum bum. Oh, nindot na Ayaw kay maguba na. Jangan ka. Bum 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 bum. Ayaw ba kay maguba na ba? Bum bum na. Isang. Bum bum. Uy, usa ko man sa pagpahawa sa kong motor. Uy. Bum bum. Dadang ka. Hoy. Soy. Oh, na lang, dia lang ka. Sao man ni pre, di man mo ka pre. Uy. Kaya bahala na pre. Ni mo na motor. Gisa ni mo pagpahawa to kaniya pre. Ha? Gitu ka. Ayaw uy, kay basig mamaak ba? Ada na ero. Di ka ni mamaak? Bum bum bum. Isang. Isang. Wala pre. Mura na abno na. Kailangan niyo. Pre. Oh? Ay, badlo nga daw pre. Pre, badlo nga ba? Ano ba ni? Uy. Bum bum. Isang. Eh. Madaot na. Likit jud, Brad. Ha? Likit jud. Buang ka ni. Bum bum. Oh? Bum bum. Hoy. Ayaw ko. Pre, di ka madawat ako motor anang yung trabaho, pre. Ang kuhaan ba, oh? Dituyok ang likit, Brad. Kasi madawat ang kanina maputol ba? Ina magtuig, tutuyok na no. Wala, pre, kaya ilan namang yung kuhaan? Bum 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 bum. Isang. Bum. Hala. Pre, ang pa, pre. Kwa. Ikwa ba, pre? Ayaw, pre. Sige na, madlok ko. Alipag ko, pre. Ay, basing mamaak. Isang. Pagod, pa. Isang. Pagod, pre. Palihaw, pre. Ikaw, pre. Dula. Sanay. Hoy, pre. Sanay. Sanay. Isang, pre. Dakan. Sanay na sanay. Dakan, pre. So, shout out kay Habib Tinihan, kay MB Official TV from Dico City, Aurora Street. Then kay Maria Gumale, shout out. Kay Vicente Bida, shout out. Kay Dungski Busihan Vlog, shout out. Then kay Eric Ross, shout out. O kang APC TV, shout out. O shout out kay Mary Gomales, kay Mike Angelo D, shout out. Kay LC Isabella's Vlog, shout out. Shout out po kay James Flores, kay Jason Rabutan, shout out. Kay Meet Binder TV, shout out. Shout out kay Teacher Biker Davao. Shout out kay Jamie Sarsuelo. Shout out kay Ang Palatandaan. O shout out kay Tuntun Balogo, shout out. O shout out kay Chris Leong, kay Ramel Coray Vlog, shout out. O shout out kay Ruben Epi, kay Ellen Tilib, shout out. O kana lang ay kalimot sa pag-follow sa mong Facebook page o pag-subscribe sa mong YouTube channel. Kung gusto ka magpa-shout out, comment lang diri sa mga video. So salamat.